Tuwara jud oh. Hoy, kamo ni timangwag lubi na ko diri ha. Ala, natagian dagan. Ay galas ko nagdinaganay man ni sila. Diri mo jud padung sa kuha. Laya ni laway wa tay kwarta. Ikaw ra ba way kwarta? Sa mo adi ka mangutana. Ano mangutana ko sa inyo? Kabalo jud ko way kwarta tambay ra ba no? Apo baker ron kay mahal kang kilo. Nig mahal, dili may kalubinan. Kor, check sa dito ba kung tagpilang kilo. Para ni takansi. Okay, i-check na ako pilang kilo sa packet. Ah, Nabuhi pa kansi-kansi mura mo ni kalubinhan. Ayo, tagpilang kilo sa packet. Tag 16 ang kilo sa biker. Okay, mahal jud ang kilo sa packet. Tagpila man. 16 ang kilo. Ah, bigyan ta na Franklin. Op, asa asa mo to? Ay puta na biga. Sabay puyo ka. Kini mahal kang baker ron. Ay, may puwak isa. Naglain ba ya? Abang sa tingali ko bi. Ikaw na lupro ginina ba? Uy, dira isa. Uy, naunsa magkata-kata kwarta niyo pero dagan tagwa. Uy, sa ko, raw ako ani. Napo isa dito. Uy, saba man sunahan. Nah, man. Abot ko itong mga tambay diri oh. Nakahiring jud sila ni na area ba na wa pagipikiran. Unhan jud ko. Malag dili na paduon kay para di ko masakpan. Uy, na isa. Buwa po diri oy. Buwa pong tae diri dapita oy. Anak pa tong Dario oh. Apot pa jud diri oh. Yung isa. Lah, nay tagya. Lah, saon na ko na bay. Samingon na ko na bay. Nagka na jud pulak ron ba kay murag tulo ka bulan na ako to wa narbisan. Uy, sa man to eh? Kap, imong kalubinan dito ginauna nakarbis sa mga tambay. Nah, gituyo kay nako tulo ka bulan ako kuwang yarbisa kay para dagan kay kuwak. Kap, ato kap, maapsa man to nimo. Pantalan ni matawanan ni ron. Tuwara jud oh. Hoy, kamo ni timangwag lubi na ko diri ha. Ala, natagian dagan. Ay galas ko nagdinaganay man ni sila. Diri pa jud padung sa kuha.